May buntag na kumpanan? May buntag. May buntag sa atong online viewers na nakakaroon niya na nag-upang nato sa atong live. And we are here today to honor the Sabbath day by praising our living God and by having fellowship with our fellow brothers and sisters in Christ. Sa pag-aaral na itong karon, I believe that some of us may be tired and weary. Some of us may have problems na ako alang gidala-dala. But brothers and sisters in Christ, let us all lay down our burdens and cares to our Lord. For He cares and He loves us. In fact, God so loved the world that He gave His one and only Son, so that we can be saved. So that we can have eternal life. And we are saved through the blood of Christ. And there is clearly nothing that we can do to earn salvation. Likewise, there is nothing we can do to fall out of God's favor. So right now, let us open ourselves to God. Let us be vulnerable in front of Him. Let us humble down ourselves and check our hearts and motives as we surrender once again. We surrender everything to Him. Let us all pray. Kau mengingatku, aku mengingatku.
Thank you.
Bye.
Terima kasih.
of our praises, Lord God. Walay rason nga dili ni magadayag nimo. Walay rason nga dili ka na muhalaran tungod sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Kabisan unsa among giatubang, Lord God, nakahibalot ni na nagpaluyo nga kanunay namo. And there is nothing we can do, Lord God, para nga malubas ni. Ika na imuhan ang himo para namo, Lord God. Walay rason nga matatak ni sa imong kamot kay ikaw nagkupot na mo, Lord God. Kay ikaw mismo na niyo na bisan ang kamatayon dili makakuha namo sa imong kamot. We are protected, we are comforted in your hand, Lord God. And as we sing these praises to you, Lord God, we know that this is all that we can do to give you praises because of your goodness, because of your faithfulness in our lives, because of the blessings na imo gishower na mo, Lord God. And we know, Lord God, when we are struggling, your grace is enough, Lord. Dili-dili mo biyahan, dili-dili mo pasagran. And we are claiming your promise, Lord God, that wherever we may go, you will be with us, and you will never leave us nor forsake us. Receive our offering of praise today, Lord God. We love you, we adore you, we honor you. In Jesus' name, I pray with thanksgiving and adoration. Amen and amen. Please be seated. Mayong buntag na tong tanan. Tinuod ang gingon sa kanta no nga walay rason nga dili ta musimba mudayeg sa atong buhi nga Dios. We have every reason to praise and worship God. Now, padayon gihapon ang ato ang pagtuon sa libro sa Korinto. And today matapos ang ato ang pagtuon sa topiko sa paghatag. So, gikan sa chapter 8 until chapter 9, nag-isunod si Pablo ang paghatag. I think, ikaunong ni nga pagtuon nato mahitungod sa paghatag. And ang title sa mensahe karon nga kabuntagon mao ang God glorifying living. Makahatag o kalungganan nga paghatag. Makahimaya sa Diyos nga paghatag o mo na ito ang pag-isgutan. After we receive Jesus Christ sa human sa atong pagdawat ng Kristo isip atong Ginoo, atong maniluwas. We declare that all atong tibuok kinabuhi, atong mahatag ang kadungganan sa ato ang Ginoo, right? This is our desire that as we receive the truth about Jesus Christ, in any way, we want to glorify God. Di ba? And this time, isgutan nato ang isa sa paagi nga makahatag kitag kahimayaan sa Ginoo. Atong tan-aon ang paagi nga itudlo ni Pablo nga atong mahatag ang kadungganan sa Diyos. 2 Corinthians chapter 9 verses 9 to 15. Ang pulong sa Diyos na ingon. As it is written, He has distributed freely. He has given to the poor. His righteousness endures forever. He who supplies seed to the sower and bread for food will supply and multiply your seed for sowing and increase the harvest of your righteousness. You will be enriched in every way to be generous in every way, which through us will produce thanksgiving to God. For the ministry of this service is not only supplying the needs of the saints, but is also overflowing in many thanksgiving to God. By your approval,
of this service. You will glorify God because of your service, submission that comes from your confession of the gospel of Christ and the generosity of your contribution for them and for all others. While they long for you and pray for you because of your of the surpassing grace of God upon you. Thanks be to God for His inexpressible gift. Ang Ginoo nagpanalangin ng daan sa iyong pulo. So, again, muna siya ang katapusan, muna siya ang pagtapos ni Pablo sa topic sa paghatag. But before that, ato sang i-take up gamay ang ato ang isgutan last Sunday. Last Sunday, we were talking of the guidelines of giving. Ang mga giya sa paghatag. That it must be given as He has decided in His heart. Gikan gayon sa kasing-kasing. Willingly given. Not reluctantly nor under compulsion. It should be freely given. It should be because you are happy as you give. Malipayo ka ng hatag. Cheerful ka ng hatag. And last Sunday, atong gisbutan ang upat kaon that we were able to give because the grace of God, it all grace abound to us. Ang tanang grasya naghingapin, nag-awas-awas diri ka nato. That's why we were able to give. And mahimo kita naman din to, all sufficient sa asa dapi, sa tanang butang o sa tanang panahon. O ang katuyuan ni ini, aron mo nagaya ang maayong buhat diri ka nato. So, we have this cycle of giving atong isgutan that it all starts from the grace of God. Ang grasya sa Diyos, naghingapin, nag-awas-awas diri ka nato. O nakahimok kini nga, nakontento kita. O tungod kayo nakontento kita, nakahimok kita sa paghimok sa mga maayong utang, which is in the context, giving and so on. Magbalik-balik na Diyos na siya tungod kay wala may panahon nga wala kita gitagaan sa grasya sa Diyos. And we ended last Sunday that God has been pouring out His grace on us. Gibugbo sa Diyos ang iyang panalangin diri ka nato. Igo na makontento kita sa tanang utang o sa tanang panahon. Aron, mudagaya ka nato ang mga maayong buhat. Ang katuyuan sa pagpanalangin sa Diyos ka nato. Ang katuyuan sa pagbugbo sa Diyos sa iyang grasya diri ka nato. Aron, mudagaya, aron magpakita kita o mga maayong buhat. Isang ini mao ang paghatag. Hilabi na sa mga nanginahanglan. Hilabi na sa itong mga ingsuon na wala dyan dyan mo. Anaa sa siguro kalamidad sa kinabuhin. Dili maayo ang sitwasyon. Ang garon, atong tanawon ang resulta sa mong paghatag. Unsay resulta? Unsay kapadulungan sa paghatag? Unsay mga benepisyo nga gihatag sa paghatag? Di ba? Of course, ang maghuna muna siguro tanga ang mabilis benepisyohan naman kay Gakura maghihatagan. But this time, atong tanawon nga dilira ang gihatagan mo ay mga benepisyo sa paghatag. Bisan di ay katong naghatag, adunay makuha nga benepisyo, resulta sa ilahang paghatag. But first, in verse 11, ibalik-balik yun din nato. Di ba? From chapter 8 until now, maog yun ni ang prinsipyo ni Pablo nga gitulog ka nato, that we are blessed to be a blessing. We are given to be a giver. If you look at verse 11, you will be enriched in every way to be generous in every way.
If you look at the verse in rich, it is from Greek word plutizo, which means to make rich, to cause to abound in, to make wealthy. So if you look at this verse, it's telling us that God, this is a prayer of Paul for the Corinthians, that God will enrich, to make the Corinthians rich, to make the Corinthians wealthy. So, balik-balikon yun din nato, na gipanalanginan kita sa Diyos, aron maging mo kitang panalangin. Kaya nga naman, we cannot give what we don't have. Dili nato mahatag ang wala nato. Di ba? That's why we were given by God. And that's why we were able to give also. Bihimok kitang channel of blessing sa Diyos. Aha, may gusto nato. Kita ang nihatagan or kita ang naghatag? Asa may ato ang piliyon anak diba? Kita ang naghatag or kita ang nihatagan? Asa kay maayo? Which is which? Of course, siguro magunong-unong ta, nindot gutong gihatagan, maliman bako kagatagan, no? Kanindot lang ang hatagan ta, pero mas nindot nang ikaw ang naghatag. Wala kang ihatagan kay naimo. Gihatagan sila kay way ila. Imagine, gusto lang kita ang maka-experience sa experiencehan sa simbahan sa Jerusalem. Famine. Kagutom. Thank God, dili kita ang nibati atong mga pagbati. Thank God, dili kita ang naka-experience sa maong sitwasyon. Kung dili kita ang nihatag, nitabang nila tungkol sa dili maayong sitwasyon. We are blessed to be a blessing. God enriches us. Of course, dili ni walang ni sila gisugot sa kadatok, sa kwarta. If you look at in every way, God enriches us in every way. Having a mental health, good mental health is a good thing. Having a kanang nasa maayo or comforted heart always, nindot na na kayo. Di ba? God will enrich us in every way. Iyatang ipanalangin sa bisan-asa ng pamahagi. Di lang sa kwarta. Di lang sa mga butang na naagli sa kalimutan. Ang maayong ang magbaruganan sa kinabuhi. That is one way of God. God's blessing din nato. Sa katuyuan na mahimong kitang manghinatagon sa bisan unsa nga paagi usab. To be generous in every way. The purpose of God's blessing din nato. Why He pour out His blessing on us is that we will be generous. Aron mahimo kitang panalangin sa uban. Gibalik-balik yun ni Pablo. Wag yun si Pablo niingon niya, hatag aron panalanginan ka. Kunili, niingon yun si Pablo, ihatagan ka aron hatag ka. Nakahatag ka kay gipanalanginan ka, mo gyud gibalik-balik ni Pablo. Ug mao sad ni gibalik-balik nato. I believe gipanalanginan ta sa Dios. And the purpose why God bless us is to be generous in every way. Aron mahimo kitang manghinatagon. Di man taganahan na kita'y tagaan, then let's give. Diba? Di man taganahan na kita mo'y maglisod, then kita yung tabang sa naglisod. And this is one reason. This is the result of
giving, one of the results of giving. Giving produces thanksgiving. And usa ni siya sa pinakamaayo nga butang nga mahitabo sa panahon ng mga tagtag. Mubunga kini pasalamat. If you look at verse 8, di panalanginan ta, ni hatag ta. Which through us will produce thanksgiving to God. Tungod sa atong paghatag, tungod sa paghatag sa Korinto, ni produce kini og pasalamat ngadto sa Dios. If you look at Philippians chapter 1 verse 3, ana si Pablo sa taga Philippos. And Philippians is one of the churches that helped these churches in Jerusalem. Sa panahon sa famine, isa ang Philippian church that helped. Ngayon sa siya sa Philippians chapter 1 verse 3. I thank my God every time I remember you in my prayer. We look at 1 Corinthians chapter 1 verse 4. Wala po na memorize. Akong tanawang sa verse. Ningon sa rin, I give thanks to my God always for you because of the grace of God that was given you in Christ Jesus. If you look at, they were the reason their giving, the grace of God that is in them, were the reason why Paul give thanks to God. Sa atong mga naandan sa unang panahon, during our prayer meeting, magtapok tamo, maglingin sa haisan, ingani nga, parehas ingani. Pag mubarog na dun eh, isag yun na siya, pasalamat ko sa kinabuhin ni Kuan. Dili ba na nindot sa atong mga pagbati that because of us, people are giving thanks to God. Because of our giving, because our help to people na nanginahanglan, nag-produce kinig pasalamat ngadto sa Diyos. Our generous giving will cause people to give thanks to God. Dili bitaw, inig mag-apo, Lord, nung sarami, kuspang tao ni tawad ang Ginoo, dili, kundili pasalamat ang guwag sa ilang mga baba ngadto sa Diyos, tungod sa imong kinabuhi, tungod sa imuhang pagtabang hinabi na sa mga tao na nangita o nangayo o tabang sa mga tao na nanginahanglan. We were the reason. The Corinthian church was the reason of thanksgiving to God. And this is one of the result of giving. Mone ang isa sa resulta sa paghatag. Nakahatag kining pasalamat nito sa Diyos. And of course, giving aids the needs. Ang paghatag mitagbo sa panginahanglan. If you look at verse 8, for the ministry of this service is not only supplying the needs of the saints, but is also overflowing in many thanksgivings. Okay, before we go to this number two result of giving, ato sang balikan ang kinaunhan. Giving produces thanksgiving. If you look at the last part of the verse, also overflowing in many thanksgivings to God. If you look at redundant ang gigamit, murag na redundant na ang gigamit ni Paul. Overflowing many thanksgivings. Diba? Nag-awas-awas ng daghan ng mga pagpasalamat. Because of the giving of the Corinthian church, dili lang merely giving thanks to God. Kanabi tawo, nagpasalamat ko sa Diyos.
kung dili grabe naghihingapin ang daghan ng pagpasalamat, overflowing in many thanksgivings. Grabe, no? And this is the result. And imagine, during time sa famine, nagkalisod ang mga Kristohano sa Jerusalem. And because of their giving, natakbo ang ilahang panginahanglan. And this giving brings relief to their situation, to their heart, naghatag kinig paghupay sa, tungod sa dili maayong na sitwasyon. And this giving come, niabot ang mga paghatag nila ngadto sa taga-Jerusalem. And because of this, nag-awas-awas ang daghan ng pagpasalamat sa simbahan sa Jerusalem. During the time of daghan ng mga naagyan nato, we don't know, we didn't hear them giving thanks to God, kaya nayo sila. But I believe, during those times, earthquake, or death, I believe they give thanks to God because of this church. Naghihingapin po ng ilang mga pagpasalamat. Nag-awas-awas-usap ang daghan nilang mga pagpasalamat. Tungod kay ni participar kita sa maong paghatag, sa pagsupply sa ilahang mga panginahanglan. Grabe, no? Number two, giving aids the needs. Naghatag o pagtagbo sa mga panginahanglan. The purpose of giving is not only to aid the needs of the needy brothers, but also that they may overflow in thanksgiving to God. This is a good thing. Duha ka butang na hitabo sa panahon na nihatag ta. Natangbog nato ang hila. Nakadilid nato. Kaya dilid magiging kita'y nagtangbog. Nakapartisipar kita sa pagtangbog sa Diyos sa ilahang paghatag, sa ilahang panginahanglan. Nakapartisipar kita sa pagtangbog sa Diyos sa ilahang panginahanglan. Kaya ang Diyos gayon ang nagtagbo sa ilahang panginahanglan. Gihimog lang kitang sandayong sa panalangin sa Diyos. Araw mo awas kini ngadto kanila. And because of it, their thanksgiving to God overflows. Isn't it good nga asay pinatagbo nato ang ilahang natagbo ang ilahang panginahanglan, nagpasalamat sila sa Diyos, nagdayeg sila sa Diyos. Ikatulo nga resulta sa maong paghatag, giving leads to glorifying. Look at verse 13. By their approval of this service, they will glorify God because of your submission that comes from your confession of the gospel of Christ and the generosity of your contribution for them and for all others. Ang maong paghatag ni sangkok kini sa paghatag usab o kahimayahan sa atong buhing ni Diyos. Di ba? Akong iingon kaganina nga, as we receive Jesus Christ as our Savior, in any way, in sa bisag unsa nga pamaagi, we want to glorify God. And one way to glorify God is giving. This service of giving, this service of helping the needy brothers and sisters in Christ. Makahatag kinig kadungganan sa ang buhi ng Diyos. It will glorify God, our giving. Siguro din kayo na ito makita ang resulta. But
Know this, that it glorifies God. Nihatag kini kahimayaan, nihatag kini kalungganan sa Diyos tungod sa atong serbisyo sa paghatag. Now, we'll not pray that calamity will come. Pero, when calamity come, kung maabot magaling ang mga kalabidad, kung maabot magaling ang mga dilit maayong ang mga panghitabo, let us always bear this in our mind that during that time, makahimog-hapog ta sa paghatag kahimayaan kanungganan sa buhay ni Diyos, pinaagi sa pagtabang sa mga tao apektado sa mga kalamidad. Atong hinungduman na makahimog-hapog kita sa pag-glorify sa atong buhay ni Diyos by giving them their needs. And give thanks tungod na hindi nga simpahan. Ni participar gayon kita. Ni duyog kita sa maong buluhaton. O tungod ni ini, I believe God, that God is glorified through this church. Through the giving of this church. And if you look at verse 13, niya siya, they will glorify God because of your submission that comes from your confession of the gospel of Christ. Giving displays the heart of the gospel of Christ. Giving displays the heart of the gospel of Christ. Gipakita, gipadayang, pinaagi sa paghatag nila kita ang kasing-kasing sa Ebanghelyo. Look at John 3:16. For God so loved the world that He gave. Because of the gospel, we were given life. Because of the gospel, we were given salvation. Giving is one of the heart of the gospel. That's why when we give, it displays the heart of the gospel. Sa akong paghatag, mapadayan na ang gospel nagpanglihok kayo diri kanato. Pinaagi sa akong paghatag, usa ka na ka-ebidensya nga ang Ebanghelyo ni Kristo nagpanglihok sa ato ang kinabuhi. So, you can tell that the gospel of Christ is at work in this church. Dili-dili pala ngayon, but it's true. And thank God tungod niya na na ang Diyos nagbubog gayon sa iyang grasya nilikan ako aron mahimog kita o makahimog kita sa pagtabang sa mga linhaglan. Ikaw-upat, and this is one of the good thing sa paghatag, giving prompts to praying. If you look at verse 14, give us here. While I long for you and pray for you because of the surpassing grace of God upon you. Tungod sa grasya nga naghingapin diha kaninyo sa taga-Korinto kuno, and because naghingapin man kini, nakahimo sila sa paghatag, and they long and pray for them. Generous giving builds connection to the suffering Christians, prompting them to long and to pray for the giver. Ang paghatag mo build ni siya o connection. Why? Jerusalem
both pasabot Christian Jewish, Jewish Christians ni sila. Mga Hudiyo ni sila ng mga Kristohanon. Then Corinthians, Philippians, these are Gentile Christians. Oh, maybe during this time they are still in doubt if they are really part of the Christian community. Tungod kay mga hintil sila. But because of their giving, nakahimok kinig connection nga ebidensya nga ang Diyos nagpanalangin kanila o ang ebanghelyo nagpangriho ngayon nagto kanila. So it builds connection and it prompts them to pray for those who give. We don't know. Eh, wag man ta nakadungo. But sa ato ah, based sa atong experience, those who gave to us, sa mga tao nga naghatag diri nato, naghimok ng sandayong sa panalangin, we pray for them. That's what we are doing, right? Mola ang ginabuhat nato, ato silang giampo that God will continue to bless them, that God will protect them, that God will shower more blessings to them, di ba? Mga tao nga nihatag, nga gipaagi ang atong simbahan, aron matagbo ang panginahanglan sa uban. That's what we are doing. And I believe people are also praying for us because we give. Tungo kay nihatag ta. And then, mo nang isa na siya sa maayo nga butang sa atong paghatag. People will pray for us when we give. People will long for us as we give. Imagine, it will build connections. Kabantay ta? We mention people, even wala pa kailan nila. Tungod kay kining mga tawhana ni hatag alang sa muluhaton. Bisan og wala tay relasyon nila, bisan og wala ta kaila nila, but we pray and we want to see them. Tungod kay ang paghatag mo pil kini og relasyon. I'm not saying nga maayo ang ato ang relasyon karon ha, kaya hatagan ko nimo dili. But these people are very far. These are Jewish Christians and Gentile Christians. Kanang mga tao wala kaila ba nimo, it will build connection to them. Kaila ba rin atong mga nasa isla na itong ipanghatagan? Wala. But I believe in their heart, they want to see us because we help them in their needs. And I believe they are praying for us. Ugmoni siya ang isa sa maayo ng mutang sa gihamuhatan kita. It will make those who are given pray for the giver. Ilahang tang giampuan, ilahang tang gitabangan sa pag-ampu. And this is Paul's conclusion to giving. Gi-conclude ni Pablo ang chapter 8 until chapter 9. Gi-conclude ni Pablo pinahagi sa verse 15, the last verse of chapter 9. Yan siya. Thanks be to God for His inexpressible gift. Now, what is this inexpressible gift? Sa taay nga translation, indescribable gift. Unsa ni? Some say that this is Jesus Christ. Ang uban nagsulti nga kini mao si Kristo. Ang uban nagsulti nga
kaluwasan kini. Because salvation is a gift. Then I say, why not the two? That Jesus Christ is the salvation. God's inexpressible gift is the best inspiration to all true giving. We conclude ni Pablo ang maong paghatag sa pagpasalamat sa Diyos tungod sa gasa nga gihatag sa Diyos. God is the best example of giving. God is the best model of giving. Imagine, He gave His only begotten Son. He gave this gift, this indescribable gift, Jesus Christ, that brings salvation. And He is our model of giving. Sacrificial giving. Diba? Siya ang ato ang modelo nga angay natong sundon sa paghatag. If you give emphasis to John 3:16 and ang only begotten Son, that is very heavy. Bukat kay nang siya kung tagaan ang din emphasis ng only begotten Son na mo ihatag sa Diyos diri ka nato. Imagine only begotten Son yung ihatag. That is very heavy. Lisod kaayo nga imuhang sakripisyo ang imong anak. Bisan pag gatos siguro ang imong anak, dili ka makahimo sa pagsakripisyo sa isa ka anak nimo. But if you look at God gave His only begotten Son, God is the best inspiration to all true giving. He gave sacrificially. He gave freely. Just for us to have salvation. And more ang conclusion ni Pablo sa paghatag. If you look at, tingnan siya, thanks be to God. Jesus Christ, si Jesus na atong nadawat gikan sa Diyos. Mao kini ang nagpuno kanato aron mahimo usab kitang mapasalamaton sa kanunay. We can be thankful to God if we are not content in life. If we are not content sa mga panalangin sa Diyos diri kanato. And Jesus Christ is enough na mahimong kitang kontento sa kinabuhi. And because of this contentment, because of Jesus, nga aniya ka nato, nga nakapahimo na akong kontento, makahimo kita sa pagtabang sa uban nga naminahanglan. And today's challenge, what motivates you to give? Unsa may nagtulod nimo sa paghatag? Unsa may hinungdan nga nung nihatag ka? Unsa may hinungdan nga nung nitabang ka sa mga tao nga naginhanggan? Is it because you are of light? It is because of the law? Or is it because you want to be recognized that I gave? This morning, it tells us that we need to give to help aid the needs of the needy. Aron matabangan ang mga tao nga nanginahanglan. Aron mubunga kini mga pasalamat sa kasing-kasing sa atong gihatagan. Og aron mahimaya ang Diyos pinaagi sa atong mga paghatag. And lastly, to build connection among Christians,
people will cause people to give even if you don't know them. And it builds connection. And it prompts them to pray for those people na naghahatag. And this should be the things that motivates us in giving. Dili tungod kay na obliga kita. Dili tungod kay ang balaod ng sulti nga kinahanglan buhatag kita. Kung dili tungod kay ang Diyos nagpanalangin ka nato aron matagpo ang panginahanglan sa mga tao nga nanginahanglan. Aron mabunga kinig mga pasalamat. Aron mahimaya ang Diyos. O aron malikon pa ang simbahan sa Diyos. To sum this all, sa ato ang pagtuon sa paghatag from chapter 8 until chapter 9. We have been given to give. We were blessed to be a blessing. Not we give in order for us to be given. Gibuo sa Diyos ang iyang panalangin binigyan nato. And God doesn't want giving to be done as an obligation or under the law. Rather, it should be motivated by a willing and cheerful heart. Muhatag kita. Pinasikat yun sa atong kasing-kasing ng malipayon. O sa pagbuhat nato ni ini, we are participating with God in providing the needs of suffering Christians. We or God uses us to provide the needs of those who are in need. O kini mo resulta sa nagawas-awas ng pagpasalamat, bringing glory to God and praying for those. Mahal yung puntag na tumutan. Thank you for the word of God, Pastor Ryan. In response, let us all stand. Just to know.
Samtang naminaw ko sa Wali, karon nga buntag, I remember the time nga nang hatag ta dito sa isla sa Binondido, no, isla sa Kalibon. Mingon si Pastor Gami, nagasing ang mga membro pastor tungod sa gihimo sa Tagbilaran Christian Gospel Church. Ang pagpanghatag sa 55 ka mga pamilya, wala lang sa membro ni Pastor Pamili Masting sa Silingan. Tungod niya ito, adunay 4 ka-individuals nga ning hatag sa iyong pagalingon sa tubig sa bautismo. Ang Tagbilaran dilin siya dato sama sa isulti sa mga tao. Ngayon ang Tagbilaran kay dato mga. Pero kung hindi nagpunpun kung tinuod na dato kita. Basta city church expected na mas dato kaysa rural church, rural na mga kasimbahan. But there are two giver and giving na nahitabok sa ato. This church is contributing and another outside the church contributed for the giving. Mana nga nahimutang sandayo sa panalangin. And they are praying for us. O tungod niya na naang kadasig sa mata usap kanila dito sa isla, maskit pa sa panggapasan, nakita ng hatag after God. Mana nga I just wanted to re-echo this isip sumpay sa wali ni Pastor Ryan that indeed the Word of God is telling us that people are happy and are praying for us though we are also praying for them and this results to the thanksgiving of their hearts and our hearts to God. Let us refresh the Word of God as we celebrate the Holy Communion. In 1 Corinthians chapter 11, beginning verse 23, the Word of God says, "For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, 'This is my body which is for you. Do this in remembrance of me.' In the same way, after supper, he took the cup, saying, 'This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Makini ang pagpamatuod sa gugma sa Dios alang kanato. Nga si Jesus namatay sa krus alang sa paghatag ug kaluwasan. Makana sumpay sa ginawala ni Pastor karon nga buntag. The greatest gift na gihatag ang Dios din ika nato is His Son. Huwag kailangin nga himuon nga usa ka paninginan sa paghatag kundili ang Dios. Kaya kung tao may atong himuon nga basihanan, modelo sa paghatag, kanang kauhana, maabot ang panahon ng magbagot-bot or maabot ang panahon nga di na sa kahatag, mo-reflect na nato nga wa ganit po siya kahatag, nagbagot-bot po siya, so pwede po ka magbagot-bot inighatag nimo. Apat po ng atong modelo, ang atong sundalan, mao ang Dios, God will never fail in all things. Mana nga, di tamo tanaw o tao, kita mo tanaw o simbahan. Ang atong tanawon, iunsa o unsa ang ihatag sa Dios para na itong tanaw. He gave His only begotten Son to die on the cross for our salvation. Maugib na ang iyahang ihatag nato. So nakita nato unsa kadako ang gugma sa Dios para ninyo para nato. Utungod ni ini, mingon si Pablo, base sa sulti ni Jesus sa dihang nag-perform si Jesus sa Last Supper on Wednesday night before He died on the cross on Friday or on Thursday night to be exact. It's not Friday. Mingon siya, "Every time you do this
you remember me. So when we eat the bread and when we drink the cup, we remember Christ. Wala tay laing hinumduman, kundi si Kristo lamang. Kay diha kaniya, ikaw ako, nakabaton sa kaluwasan. Diha kaniya, ikaw ako, iyang ipanalangilan, aron ikaw ug ako, mahimong panalangin sa uban. Every time we eat and drink these two elements, Paul further says, you proclaim the Lord's death until He comes. As we start giving, bisan ang hakatag gawa sa ating iglesia, let us remember, ng atong diwali, dili ang atong church, dili ang mga tao na nanghakag, kundili si Kristo na nagapanalangin sa mga tao aron ang mga tao mahimong panalangin ngadto kanila. We do not emphasize the donors, the supporters of the church who gave, but we emphasize the death of the cross 2,000 years ago. And that's the tall order for every believer that we need to preach the gospel until we rest at the cemetery or Christ is appearing to get us up with Him. These two elements is just a symbol of the body and the blood of Jesus Christ. When it's a symbol, dili na po ipasabot niya kung atong iisa ang pan or ang hostias, mahimo siyang pinod na lawas ni Jesus. Or bimba ang pino, kung atong iisa, mahimo siyang dugo mismo ni Kristo. Kaya kung muna atong muna, labaw patas anananggal. Kaya anananggal mo, musuyok ang dugo, pero dili mo kilaw o lawas sa taong. Pero kung kita guna-una ni Ana, labaw patas anananggal, na mukaong tao lawas o puhinong putagdugo sa tao. That is not our teaching. Ang atong katugloanan mao, na kini just a bread. Simbolo, dili ni siya mausap, wala ni siya ingredients ni spiritual. O dili ni siya balaan na kung mahagbong makasala ka o magluwa ka, makasala ka. Wala. It's just a symbol. Apan luyo ni ining simbolo, mao ka na ang buhat ni Kristo dito sa cross. That every time we remember Christ, we remember how Christ suffered for you and for me. We remember how Jesus died at the cross just in order for us to be cleansed of all our sins, past, present, and future. Mana ini kao na pagiging inom ni ini, let us remember, we have been forgiven, that we are righteous and holy before our God. Because of that, we cannot afford to live in sin or to play in sin. Let us stop sinning. Let us make a U-turn to God, repent, and be cleansed. Because God has forgiven us. Let us bow our heads and pray. Lord God, pasalamatan ka na mo karang nga kabuntagon tungod kay amo na sa mahinumduman ang imong gugma diri ka na mo. Kung among isunod sa muna ng kasing-kasing nga imo kinigihimo ni Kristo tungod kay ikaw ang higugma kung gusto ikaw na kami makabatong sa kaluwasan. So we pray, Father God, as we partake this Holy Communion, we will renew our strength and our commitment in preaching the true gospel of your Son, Jesus. That through this, people may know that you are our God, the provider of salvation through your Son, Jesus. And through the Lord Jesus Christ, we come to you. In Jesus' name we pray. Amen.
Gawas sa nagkapasalamat, iya kinibigas-pikas o miingon. Mao kini nga akong lawas na giula alam kaninyo, sa matagkaon ninyo niini, maghihinomdom kamo kanako. Sasaman pag-iusap tapos ang panihapon, yang ikuha ang kopa o siya miingon. Kining kopa mong bagong pakingsa at dihag sa akong dugo. Sa matag-inom ninyo niini, maghihinomdom kamo kanako. Gusto kong mata sa kumita ko, Lord.
for me. Salamat nga. Amuhan i-give back kung sa angay nimo. And thank you for constantly blessing us so that we may become a blessing to other people. Use this tithe and offering mightily for your kingdom. In Jesus' name we pray. Thanksgiving. Amen.